Gasolina ra, huwag pagkatag mo. Pag-gasolina lang. 1, 2, 3, go. Sige, shoot na day. Shoot lagi na. Oy. Bolang ra. Wah. Boy kayong bata o gamay kaayo. Sa imong blessing sa Ginoo. Blessing sa Ginoo. Katuay, katuay. Tuwaan pa sila kabilinan god. Oo. Practice ko lang ay para maka sideline man ko mabuntag. Exercise pa. Kuha dyan nato siya tight. Kuha dyan nato siya ni salong. Kani bakas. Katong bata o. Taon ko an. Kana lagi kasi mo isa pa isa. Oh. Taon ko. Sure mo ko an. Wala usa sa dito. Gamay ra man kita. Kahit naman na silang livelihood. Bangka man ginaila. Basta badyo. Manang. Wala na sila pagkiaratize kung wala ka pa ginabuhin na. Nakamulan tao sa bata. Pero ang bata o. Pero ang bata o. Kana di na siya. Yung ba ang teacher sa driver ay kapag ano to sa? Inspector ko. Urut, kwarta, doktor, patay, wala. Makarot akong battery, patay wala. Oh, pagkaon na. Pagkaon na. Patunta na yung anak ko. Nagyatagan ko. Katulong mo yung katong may baby ko mo. Kuyari sa good. Good.
Nakagit Huwag mo kabalo. na. Oops. Bang! Tao nagbata, touch, kaluoy. Dahil lang Basta kayo. naman dahil nang ilalong niya sa bangka. Dahil lang Yung ha. anak natulog. Galit sila sa meeting in town, right? Galit sila. Natuloy yung bata. Early bird catches worm. Wala na, wala na. Urot na ang kwarta nila. Wala na, urot ba dyaw? Dito mo pala sila. O mo gani dito. Itong kauna. Kanang ulay nga. Hilak yung bata. Loy, ya tayo. Wait! Oh, gailak na. Alayo. Ayaw sa regi. Taon. Taon bata. Ipinya pa kanon dahil yung anak. Okay, nanegosyo pa na sila. Kira din ang paborito na kuhan naman na. Usap naman na. Nungit naman na. Oh, naipon tao ng bata. Yung bangka kay Mike, ano? Balance ba? Di gid matuwang.